Hello guys, welcome to my channel. Mayong gabi kanatong tanan o karon mag-vlog na sad ko bahin sa pagisgot sa atong mga kinaiyahan sa kinabuhi. Ang tao nga nagabuhat o nagasulti ug mahinungdanon sama nga nagkaon og nindot og nagbisti og maayo. Mga igsuon, diha makita sa atong mga buhat o pagpanulti ang pagkamaayo sa usa ka tawo. Dihang pagiha nimo siya maila kung siya babuutan, gwapa o gwapo, dato o pobre. Kay sultihan ko kamo, kung ikaw nagasulti o nagabuhat sa makahatag og kaayuhan usab ang imong maangkon og nahisama ikaw dito sa langit sa dagang bahandi nagatigom. Amen. Kaysa umaabot imo ra kanang pagadawaton. Apan ang tao nga sama niini bisan kung ikaw karon anapa sa kawadon, kung ikaw maningkamot og pagbuhat kanunay sa maayo ngadto sa imong isig kaingon og labaw sama ra usab nga maayo ang gibuhat mo diya sa imong kaugalingon. Og pinaagi ni ana mahimo ikawng bulahan sa umaabot igsuon. O tuuhi si Jesus. Siya ang imong mangluluwas og siya nagaingon kung kayuhan ang imong gibuhat, kayuhan sa ang imong madawat. Amen. Og siya miingon kung kayuhan ang imong gibuhat, kayuhan usab ang imong madawat. Busa, aniya ako kaninyo karon nagpahinumdom. Dili pa ulahi ang tanan mga igsuon. Kung gusto ikaw nga mahayahay, tan-awa ang imong mga gibuhat o pamatia ang imong mga gipanulti. Diha nagagikan ang imong mga bahandi igsuon. Pinaagi sa pagkamaayo sa imong mga buhat ug sulti. Og nahisama ikaw sa nindot nagapamisti. Ug mao kini ang tinuod kay ang pagkaon ug nindot makaayo kini sa tibuok ng mga kalawasan og daygon ikaw sa mga katawan. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Den hinalang kukutob, daghang salamat. Mayong gabi. Bye-bye.